Daplin sa dalan, bibo kaayo nga nanablig og tubig ang mga bata ngadto sa mga taong galabay, nagbaktas man o kaha nagsakay. Bisan mga hamtong, nangapil usab taliwala sa kainit sa adlaw. Ordinaryo na kini sa barangay Pagatpatan sa Butuan City kada tuig atol sa kasaulugan sa kapiestahan. Sumala pa ni ng luz, wala masuko ang mga gisabligan tungod kay daan ang nakabalo ang mga tao nga mao kini ang naandan sa lugar. Ang pagsablig og tubig, agig pahinungod sa patron nga si San Juan de Bautista. Kay kanan si San Juan Bautista, mao man na siya ang magbubunyag man na siya. So, pagbunyag ni San Juan, nasa tubig. So, pagsablig nila, muraog, in honor of San Juan Bautista, mao na siya. Dili usab mawala ang paboritong lechon sa selebrasyon. Nagtinabangay ang mga taga-barangay sa pagtuyok niini dungan sa pag-inom-inom og ilimnong makahubog. Ubay-ubay sab ang nidayo sa nasangpit nga barangay alang sa kasaulugan. Mi Jess Patrol sa Caraga.